usahay kita'y sad-an sa kinabuhing Kristo anong dili angayan tungod sa atong mga binuhatan. Naway dili ug way nungdan ay pagkapait gayon. Kristo anong gitinuon, Kristo anong kung imong tanawon, apan di ay nagpakaroon inom. Pagdagan sa silingan dili maayo, di makapailog taas o karbo, ug ang dila walay preno, hait pa sa krusilyo. Ay pagkapait gayon, Kristo anong gitinuon, Kristo anong kung imong tanawon, apan di ay nagpakaroon inom. Sa panahon at sa pagsimba, sige mugot ang hitsura, sa panagsampi ang giuna, di makapaminaw sa nagaistorya. Ay pagkapait gayon, Kristo anong gitinuon, Kristo anon kung imong tanawon, apan di ay nagpakaroon inom. Mga higala kini paminawa, mga kamatuuran ning kalibutana, matahong nga kinaiya sulubong ta, kay si Jesus ang sulundan ka. Ay pagkapait gayon, Kristo anong